Kung sa history sa inyong management, bahin atong fake news nga na daw coronavirus. Dili tinuod sir kay amo-amo wala man jud nag-Chinese New Year sir lang ano naalat sila diri sa Digos. Natingala mi ba tapos nasakitab pud mi kay walay mo sulod na customer tungod anang virus ana lagi daw. Tingala pud mi ano nagistorya sila na tungod anang Unitap tungod daw anang Unitap kami manggani sir wala mi nahadlok. Tungod anang virus kay dili man jud ang tinuod kay fake news literal. Ang nakasulat dahil sa balita nga dito daw nag New Year sa Wuhan, China, No. ang tagiya, pero dili na tinuod kay na sila sa Dili dito. na siya tinuod sir, nandun sila dili sa dito. Sakaroon na sila story. Istorya siya sa inyo nga bayan anak. Wala po. Wala. So sa may napansin ninyo, ikaw, sa napansin ninyo sa tindahan gahapon, pagkahibalo sa mga tao, pagkalat na sa fake news, gikan daw sa Wuhan, China ang inyong ang amon. Kung sa'y napansin ninyo, Nagkamay ang customer ang nisulod sir. So man ay mga nai sa kaday sa nisulod sa kuha nga. Unsa daw nakatinawod ang kuan. Parang na daw virus ang among kuan, ang management nila pero wala. mingaw kayo. Mingaw kay gahapon. Doon hantod, gikan po taghantod na gabiin na lang kay kamay ra ang tawag nisulod. Pero sa may gibati ninyo nga pagkalat ana nga balita, nahadlok mo o gi-kumpirma ninyo sa inyo ang management o sa katinuos sa inyong gihimo. Kuan lang kanang kami kabalog unsay kuan nun kay sa laing tawo man jud namo na kuan na hibawaan nga ato daw laing kuan ng yung amo kaya sa mo ba ano kami mismo nagtrabaho diya wa jud mi kabalo nga kanang amo na po daw ay na permit diri sa kuan office sa mga dala nga kumpanya sa Unitap. Tingala mi kaya kuan na mga tao daw lagi nga ang amo nagkuan daw lagi dito New Year. Kami kabaloan na eh. Pero sa imong nabalaan, asa man nag New Year imong amo? Diri kay diri man ko na kuan na siya diri na siya kay diri man ko naman na nakitan permit ko mo siya gato dito. So dili gito tinuod tong balita. Fake news ito dahil nag-fake news dito siya. So kung kagahapon mingaw kayo, kumusta man karong adlaw? So okay naman karon. Karon mo customer ron. Pati pag yun kayo ingon pareha kusog yun kayo nga